sa imong Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panagsinabtanay sa katawhan labi na sa mga leaders nato. O ang ato usab nga mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, labi na ang pagpamalit og mga slots sa atong project para sa atong project nga unta tagaan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Heneses. Si Adan nakighilawas kang Eva nga iyang asawa, ug nanamkon si Eva ug nanganak og lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa, ginganlan niya Cain ang bata. Unya nanganak siya laing lalaki nga ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad, apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa, nasuko si Cain ug nagmugot siya. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ug nagmugot ka man? Kung maayo pang imong gibuhat, magmaya ka unta, apan kay dautan man, ang sala nagatang kanimo sa mga ihalas nga mananap, nga buot mutukob kanimo, busa kinahanglang buntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, manuroy ta,
Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay bagod ako sa akong igsuon. Unya miingon ang Ginoo, nganong gihimo man kini ngil-ad nga buhat. Ang dugo sa imong igsuon nagsangpit kanako gikan sa yuta sama sa usa ka tingog nga nangayok panimalus. Karon tinunglo ka na og sinalikway ka sa yuta nga daw mibuka sa iyang baba aron pagsuyop sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. Kun mag-umaka, ang yuta dili na mohatag kanimo og abot ug magtago-tago ug maglaag-laag ka sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan ining yutaa ug gikan sa imong atubangan. Maglaag-laag ug magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili kana mahitabo. Ang mopatay kanimo panimaslan ug silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Unya nakihilawas na usab si Adan sa iyang asawa nga si Eva ug nanganak og lalaki. Si Eva miingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ang Ginoong Dios misulti ug mitawag sa yuta. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalop. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad anaa kanunay sa akong atubangan. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, o gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Nagasulti ka batok sa imong igsuon, batok sa anak sa imong amahan, nagapanglibak ikaw. Sa paghimo nimo niining mga butanga, magpakabungol ba ako? O naghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Buyagon ko ikaw diha sa pagpakita niini kanila, atubangan sa imong mga mata.
ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdayo ng Diyos, hallelujah. Pagdayo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon sa Hesus busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw lawom si Hesus og miingon nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong unang pagbasa gahulagway sa unang mga anak ni Eva ug ni Adan. Ang maguwang si Cain, ang manghod si Abel. Kinsa may buutan nilang duha. Si Cain mag-uuma, si Abel magbantay sa mga karnero. Kinsay buutan nilang duha? Nganong si Abel man? Naminaw gidemos pagbasa pero nganong si Abel may buutan? Kay ang halad ni Abel gidawat sa Ginoo, nya ang halad ni Cain wa dawata, nya gibutang dai dito nga si Cain buangon mong wa dawata. Wala. Oo. Pero makita nato nga mas buutan si Abel. Una, pulos man sila ni halad sa Ginoo sa pasabot, pulos sila kugihan, naa sila'y nakuha nga mga produkto sa ilang paningkamot nya ilang gihalad ngadto sa Ginoo, pulos sila miila sa Ginoo. Di mapulos sila buutan. Pero diha nailhan ang tinuod nilang pagkatao sa reaksyon nila ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo midawat sa kang Abel nga halad, wa niya dawata ang kang Cain. Nabitay panahon ka nang moingon ka Ginoo in taon makapasar untas board sa mga kong anak pero pulos ko gasimba nya to sa usan ingon Ginoo makapasar unta sa board sa mga kong anak. Karon kay ang imo nahagbong man ang iya dito ni pasar man. Unsa may imong isulti? Ginoo nganong imo manggihagbong ang akong anak nga nagbinuutan man unta ni nagnaningkamot man sad ni lisod baya kaayo me nya nga naman to siyang nakapasar man to siya mo aksyon kag kasuko sa Ginoo diha na mailhan ang imong tinuod nga bulok buangon daay ka kay ang tinuod nga buutan dili musupak sa kabubuton sa Ginoo mudawat ra mudawat
Mo na buutan. Ngay ka nabilingi ay mong tupad. Naon sa man ka, buutan ka. Sa to pa, di ka mo reklamo, di ka magsigsupak-supak. O tanawas Abel. Gibutang bago diri, nga giingon man diri gipatay ni Cain si Abel, misokol bagod si Abel. Dawat rapod siya, nga patyon. Ang iyagong dugo, mao na goy ni reklamo, ang dugo ni Abel, nga ning suhop kuno nga to siyota, maoy ni reklamo, maoy na dungog skino, si Abel, reklamo. Kamong mga asawa din, kulatahon mo sa inyong bana, ang saman, mo masoko mo, musokol mo, o mudawat lang. Mga buangon mo. Kung musokol mo, buangon mo. Tanawas Abel, wag yun musokol. Nya pareha sad sa nahitabo ni Maria ug ni Hesus. Tanawa ragod si Hesus sa dihang gikulata na siya sa iyang mga gitawag ug mga igsuon. Kita ba gitawag ba tanyang mga igsuon kato mga Pariseo, mga Hudiyo, mga pari. Gitawag to ni Hesus nga mga igsuon. Iyang gustong luwason. Gikulata siya, gilansang sa cross, hangtod nahurot yung iyang dugo. Wa gibisan usa ka pulong sa reklamo. Hastas Maria, wa gibisan usa ka pulong sa pagbabag o pagreklamo. Mao nay buutan. Kamong gasigig simba dinhi, why siguro apil na ning nagmisa. Ipakapin pa rin natong kaning gasulog-sulog ug puti diri sa kilid. Pero believe kay ko gani, pwede na gini mamatay ning bata. Nga naman, di gyud mo reklamo. Bisag kasabaan pa na siya sa pare, na magipare nga hingasaba, magwali magani na. Di kina siya mo reklamo, pero kining nagwali, usahay, reklamador ba ya? Makaingon ko, Lord, nganong hinay makainghalin sa slat? Nga kadaghan untas nagbiyo unta nganong gamay pa man kay halin nga ang ako taw na mapaspas og kahalin kay wala gud gasugod na guni atong project kung sa man atong ibayad ani atong halin ay as of yesterday 2,539 slots. May pa mo pakpak na lang tadi na ta magreklamo ana kanindot ana di na ko mo reklamo aron maliwat ko ni Abel. Ang akong dugo, ang akong luha og sipon, kung di ko kabayad sa atong contractors, maoy mo reklamo ngadto sa Ginoo, paninglan mong kamong mga kain, nawa mo palit og slat. Mo palit og slat. Bitaw, mo nay una ha. Ikaduha, kanideng atong paghalad sa Ginoo kung tarong tang pagkatao, dili bunga sa pagpangayo o timaan na kita gidawat sa Ginoo. Unsa man, bunga di ay sa atong pagdaig sa Ginoo. Kanang mudaig ka sa usa ka tawo, usahay dawaton ang imong pagdaig, usahay dili, pero di man na mo matter. Ang mo matter, midaig kaniya. Pero nako, mudaig kung Manny Pacquiao katong iyang mga boxing sa una, magsige ra jud kog tan-aw, nakahibaw des Manny Pacquiao nga nidaig ko niya, nga wa man sa kailan ako. Pero porti na kung paggaw ko gugod ka na sup magmayo kana paggaw man paggaw ko. Sa una idol sa kay nako si Michael Jordan, inigduwa niya. Diha pag ko nagtrabaho pag ko una niya mga officer naman kunuhay mi adto sa branch. Inig final game na ang mga tailor dito porting bisiha kami tan-aw mi ditugdo. Paggaw sang siyagit. Pero nakaila des Michael Jordan ako. Gidawat to niya akong pagdaig. Wala. Diha sa ko'y naibgan sa una nga babae, partisan akong daig, nanguyab pagyug ko niya, giingnan pagyug kong batignaong, okay lang. Wa niya dawata. Total, para nako, bisag di siya mo dawat nako, bisag ako'y kinabatian sa tibok kalibutan, kada nako kakita niya, inspired man ko. Di ba? Naiingon anak ko, antod gani karon pare nako, bisag ko'y maibgan yapon. Di lang nakusultihan kay si Bako palang magkaparihas me.
Gani usahay din ba, maabot din maingon dahil ko kanang magsigig pa-picture, niya, magunahon ako, namin magpa-picture nga, magpa-picture ba, may anak din ko sa kong, ay, laki, good. Maingon ko sa kong na, gwapa sa ni bayhana da. Inikaduol na ko siya, hala pa dir, magako sa bitso ba, ala, kanindot sa kalimat. Joke na joke. Di na sa kuanan dapita wala ko yung Malaysiana sige lang gakos lang mo daw kira jud kayo kay bawo ko ang inyong gigakos si Jesus. Pero ighukas na ko ni akong sutana mugakos ra gyapon mo bantay lang gyud mo. Ay nagyud mo anak kumpiyansa labi na gyud kita na lang duha kumpiyansa anak kay basig mahimo niya kung kain. Muna pagdaig sa Ginoo, pagdaig muna kamong mamalit og slat ay namo pagunahuna unsay ibaya unsay ibaw sa Ginoo ayaw nabitay ni palit na tog slat dinhi imbis stage 2 ang iyang cancer nahimong stage 4 bitaw gibun-an pagid siyang anak nga na stage 3 sa cancer nya ni palit pagid siya dugang kay ang iyang gikalipay nakadawat siya nga siya ug ang iyang anak na kanser ug namatay gid siya nakamisa pa gani ko siyang haya niingon ko dito kini ni ang bayhana tuwa na giniros langit kay wa siya mag huna-huna nga duna pay ibalik niya siya na kay moanhi dinhi nag wheelchair na stage 4 na biya ko pa there nga gadalang ya pog sobre kay ipalit og slat ni ano'y tarong kay manglakaw wa gigida gagi-agi lang kadto ga wheelchair kalisod ginhawa dangtag mga pila ka buwan namatay mo ra ba kana bang kaingon ta ba nga kana mo tinuod nagdaigis Ginoo kana bang igo na nako nga ako makadaig nimo Lord pinaagi ning ako mga halad dili na kinahanglan nga imo pa kong hatagan muna sa atong ebanghelyo nakaingon ang Ginoo pagkadautan aning mga tawhana gasigi magpangayo og timaan wa dis la kahibaw nga ang Ginoo kuyog nila kanunay ako kuyog ko kanunay nga sa ilang kahimtang karon na ako kuyog ko mura man gud usahay mo ingon ta Lord naminaw ka nako mo to'y gibati ni Kain nganong ka na mga akong manghod imong gipaminaw ako wa man puslan man patyon ko ng animal nako maana maguta usahay uy ang Ginoo kuyog yun nato bisag wa nato siya hiilhi daghang mga tawo wa mo ilas Ginoo pero kuyog siya matod pa niya kining akong pagpakamatay alang ni sa tanang katawhan wa siya magpakamatay sa mga taong mituo lang niya kung dili sa tanan niya niingon dayon siya I will be with you always until the end of time mag-uban ako kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon ni ang Ginoo nato ayaw na pagsige diagkuan ang importante hinuon ayaw pagpakasala kay makita sa Ginoo ang atong binuhatan. Sige, lingay mong tupad. Yung na sugod karon magsige na tagpalit og slat ha. Nya di ta mangayo og kapalit or kanang bugti. Ana, nya maingon na sila, palit ko. Kana mo nindot bahalag mamatay basta nakahatag og pagdaig sa Ginoo. Salamat daan ha. Aron mahurot na ning atong slat na para bay mga 73,500 ka slots basin pa sunod buwan hurot na ning tanan. Sige manindog na ta mga buutan. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa atong amahan aron pangayoon ang mga grasya nga atong gikinahanglan sayod kita sa iyang gahom ug kamahigugmaon. Moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan madasigong maghago sa pagdala sa Diosnong mensahe sa paghinulsol ngadto kanila nga sa matinud-anong kasing-kasing nangita sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoo Ginoo kaluy-i kami.
nga makaamgo kita sa halawong nga gugma ug kaluoy nga gitagana sa Dios alang sa tanan nga modangop kaniya diha sa mapaobsanon ug mahinulsulong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga mabatunan nato ang lawom ug matuod nga pagtuo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga masakiton makaamgo ug makasinati sa makanunayong gugma sa Dios alang kanila bisan pa man sa mga pagsulay ug kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa kalinaw ug kalipay sa gingharian sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Makagagahom o mahigugmaon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagkaya sa iyang ngalan, alang siya sa atong kapasalanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naga sa mga langit, pagdayon ang imong alam, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo, dini sa yuta may sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalag ka na mo,
O dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuha-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo mananging harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. kanimo, Diyos, nagamulat ako, namusulod ka sa kasing-kasing. Wala na
Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamo kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung pag-alima, divine, sama ng alima, nurturing. Pero mahitabo ra ni kung kanunay natong halaran ang Ginoo sa atong mga pagdaig ug dili ta mo reklamo sa iyang kabubuton. Salamat sa mihala dinhi nato pinaagi sa pagpangalagad ug pagpamalit sa atong mga slots. Sa ako nang gikaingon kaganiha ang atong SBF DAG nga slots, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, nakahali na ta og 2,539 slots, ana apay 73,461 slots at 500 per slot nga available. Hatagan na to pag-usab ug masipang pakpak ang nagmalit sa atong mga slots. Salamat kaayo ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Danang kanasuran, danang katawan, hatagin ninyo o pagdaing ang Diyos. Kay nakalungtan ang iyang duma, o kamoy alam kanatong tanan. Kay nakalungtan ang iyang duma, o kamoy alam kanatong